pamatuod sa matag isa kanato nga ang tao di ay human sa kamatayon adunay paghukom. Gani mingon ang pulong sa Ginoo, unya nakita ko ang dako ug puti nga trono ug ang naglingkod niini. Mikalagyo ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usap. Ang 12 sa pinadayag nagsulti ug nakita ko ang tanang patay inila ug dili inila nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan ug nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Nga ang 12 matud pa sa pinadayag ug ato kining pagatimahan ang katapusang paghukom. Inay mong katapad, hukman ka sa Ginoo. Hukman ka sa Ginoo. Ang matag isa kanato pagahukman sa Ginoo human sa atong kamatayon. Niining kalibutan na adunay pang gobyerno, masipyat ka pwede ka hukman ug makasala ta. Pwede ta mokuha og abogado aron mo depensa sa atong mga sala og dito sa langit wala na kita nagkinahanglan og abogado, wala na kita nagkinahanglan og kinsa pa ang mudupa kanato ug wala og dito sa langit wala na mo depensa kanato. Kaya nga naman matud pa ug nakita ko ang mga patay inila ug dili inila. Dunay pobre, dunay dato, adunay mga mag-uuma o adunay mga kasarangang mga tao. Inila ug dili inila. Siguro adunay mga gobyerno, adunay mga presidente. Ang tanan, pobre ka man ug dato, inila ka man ug dato, hukman ka sa Ginoo. Amen. Amen. Ang matag isa hukman sumala sa Biblia ug nakita ko ang mga patay inila ug dili inila nga nagbarog atubangan sa trono. Dito sa atubangan sa Dios moatubang ang matag isa kanato. Muna nga ang matag isa kanato sa buhi pata mga lagad inay mong katapad pangalagad na. Kitang tanan kinahanglan mosugot kag sa dili nagkinahanglan tag kaluwasan. Mosugot kag sa dili nagkinahanglan ta og manluluwas. Kining atong lawas karon mosugot kag sa dili kung maplastar lang ang tao, may baluan lang ang tao nga namatay, dalhon yun nagminteryo. Amen. Amen. Dalhon yun nagminteryo ang lawas sa tao. Gani sa diha nga namatay si adunay tao dinhi sa balaang kasulatan nga namatay. Si Abraham sa diha nga namatay ang iyang asawa si Sarah. Sa diha nga namatay 120 ang edad. Amen. Amen. 120 ang edad tungod kay siya langyaw niadtong dapita sa namatyan siyang asawa mo na siyang nagpalit siya og luti. Nagpalit siya gyuta aron kalubngan sa iyang asawa. Amen. Kita usab kung mapatyan ta sa minahal nato nga kinabuhi kinahanglan mo bayad po tag gobyerno. Una ni malubong din sa cemetery kinahanglan iparehistro sa gobyerno aron mahibalaan ug ang magrehistro niini kinahanglan magbayad. Kung na kay private nga area, pwede ka magbayad sa gobyerno aron pwede lubngan ang imong area basta titulado. Gani si Abraham nahitabo niadtong tungura sa diha nga namatay ang iyang asawa. Gani usab si Nancholita, tungod kay naplastar man siya, iplastar siya dinhi nga dapit. O matud pa sa Biblia, inila og dili inila nangamatay o nahimong namatay. Wala ta kay balo
kung kanus ata mga matay. Amen. Amen. Wala ta kay balo kung kanus ata mga matay. Ang kamatayon sa tao wala nagdepende sa edad. Dili ka makaingon na bata pa man ko. Dili pa man ko mamatay. Dili pa man ko dapat mamatay ka bata pa man ko. Ang kamatayon wala nagdepende sa pangidaron. Kung atong sorbihon tan-aw nato ning cemetery, dunay gagmay, dunay dago, nay tagas, nay bugbo, ang pansyon tungod kay ang kamatayon sa tao wa nagdepende sa kataason, wa nagdepende sa pangidaron. Mao na nga kining atong lawas karon. Kining atong gikaliguan, gipahumatan, giampingan, mubalik kini sa abog. Mubalik kini kay tungod kay kining atong lawas gikan sa abog. Hinimo gikan sa abog. Hinimo gikan sa yuta. Ug ang Dios may naghimo kanimo. Matud pa sa Old Testament si Adan gibuhat gikan sa abog. Sa Old Testament. Kita gibuhat sa Dios dito nas tuguangkan sa atong inahan. Amen. Amen. Gihimo ta sa Dios diha sa taguangkan sa atong inahan. O atong hinunduman, gipili ka sa Dios aron ikaw ug ako mga lagad. Amen. Amen. Mga lagad sa buhi nga Dios. Ato lamang siyang tuuhan. Ato lamang siyang dawaton. Ato lamang siyang paharion sulod sa atong kasing-kasing. Tungod kay ang matag isa kanato dunay kamatayon. Og ang matag isa kanato matud pa sa pulong sa Ginoo sa diha nga mamatay ang tao. Amen. Inay mong katapad kung mamatay ang tao ug nagbalon og sala ang Dios way kalipay. Amen. Way kalipay ang Dios kung mamatay ang tao nga nagbalon og sala. Matud pa sa Ezekiel. Ang Ezekiel naghisgot nga kinahanglan di ay ang tao adunay pagpangandam. Amen. Mangandam ta. Kay wala ta kay balo, dayon natong tulog di na ta kamata. Amen. Amen. Sa biyahe pa lang daan. Gani kung atong ihulagway, sa diha nga nagawali ko sa bachelor sa 1996. Nagwali ko sa bachelor, adunay tawo nga nagayaga-yaga. Tungod kay dili siya gusto maminaw sa pulong sa Dios. Ako siyang gingnan. Ang kamatayon sa tao, wala kini nagdepende kung naibalatian o wala. Dunay tao nga namatay, nga nadisgrasya ang gisakyan. Dunay tao nga naligo, namatay. Dunay tao nga naglakaw, namatay. Muna nga pinaka-importante atong dawaton ang pulong sa Dios. Amen. Dunay pagpangandam. Unsaon nato pagpangandam? Mangayo lang tagpasaylo sa atong kasalanan sa atong buhi ka Dios. Kinasing-kasing sa pagpangayog pasaylo. Atong angkunon nga kita makasasala. Amen. Kay ang tao nakasala, siyang nakita, siyang nabuhat, o siyang huna-huna. Walay perfect nining kalibutan na. Amen. Dili perfect ang matag-isa nga mo ingon ka nga wala man ko'y sala. Wala man ko'y kaaway, wa ko'y record sa purok. Pero ang gitanaw sa ang Ginoo wala nagtanaw sa atong anyo, wala naglantaw ang Ginoo sa record sa atong barangay, wala nagtanaw ang Ginoo sa record diha sa atong munisipyo. Sa police station. Kung dili gitanaw niya ang sasulod sa atong kasing-kasing. Amen. Ang matag isa kanato makasasala og nagkinahanglan tag Kristo nga nagpalansang sa cross alang kanimo ug kanako. Ang Ginoo wala nagkinahanglan sa atong relihiyon. Amen. Ang relihiyon wala pakamati sa Ginoo, kundi ikaw ako gipakamatyan sa Ginoo. Muna ang Ginoo wala nagtanaw sa atong relasyon, kundi nagtanaw ang Ginoo sa atong relasyon diha kaniya. Amen. Ato siyang pangitaon matud pa sa Isaiah. Ato siyang duolon. Ato muduol ta diha kaniya sa dakong pagpaubos. Kay mosugot ka sa dili hukman ta sa Ginoo. Ang Hebrehanon 9:27 kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsas makausa ug human niya na hukman sa Dios. Amen. Human sa kamatayon sa tao hukman ta. Amen. Amen. Human sa imong kamatayon moatuban ka sa Ginoo.
Human sa imong kamatayon mo tubang ta sa trono sa Dios. Mana nga ang tao kinahanglan di ay mga lagad. Amen. Kinahanglan nga ang matagi sa kanato musimba ngadto sa atong magbubuhat. Kinahanglan ang matag isa kanato mualagad sa kinasing-kasing og mga lagad ta nga dili magatanaw sa relihiyon kundi magtan-aon og itutok nato ang atong mga mata ngadto kang Kristo. Nga mo'y nagpalansang sa atong mga kasalanan. Inay kita untang ilansang sa cross pero si Kristong nagpalansang tungod kay gihigugma ka sa Dios. Inay mo katapan gihigugma ka sa Dios. Gigug mo kasi. Ang matag isa kanato gihigugma sa Dios og dili buot sa Dios nga malaglag ta. Dili buot sa Dios nga maimpirno ang iyang mga binuhat. Tungod kay ang Dios may nagbuhat diha kanimo sa taguangkan sa atong inahan. Pinili ka sa Dios. Amen. Special ka o gihigugma ka sa Dios o dili buot sa Dios nga kita makaadto sa giandam ni Satanas. Nga maong impierno. Giandaman ka sa Dios og kaluwasan nga gitawag kanang kinabuhing walay katapusan. Amen. Matod ba na din Mingon ang 13, unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Nagahisgot tini kung namatay ang tao nga nas kadagatan, gitukob na gikaundag sa isda, ang kadagatan motugyan siyang mga patay. Amen. Amen. Kung ang tao sab namatay, na dinhi sementeryo, ang kini nga menteryo motugyan sa mga patay ngadto sa Ginoo. Sumala sa Biblia. Kung basahon nato ang pinadayag, mitugyan sa ilang mga patay. Og matod pa sa Biblia, unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila og gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Binuhatan day importante. Amen. Amen. Ang atong mga binuhatan uban sa atong pagtuo ug pagpangalagad nga tinud-anay sa atong buhi nga Dios. Og mingon ang pulong sa Ginoo, unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Namatay ang lawas nilang Chirlita. Pero ang ikaduhang kamatayon kanang isugba na ang kalag ngadto sa linaw nga kalayo. Amen. Ang linaw nga kalayo ang giandama ni ana si Satanas. Og si Satanas nangitag pamaagi aron daghan siya mariklot nga madala ngadto sa impierno. Pero ang Dios nangitag pamaagi iyang gipadala si Ginoong Hesukristo. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutog mo dawat diha kaniya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Buot sa Ginoo nga kita makaangkon sa kinabuhi. Ato lamang siyang dawaton, ato lamang siyang harion sulod sa atong kasing-kasing. Ato siyang alagaran nga tinud-anay. Ayaw basihi ang imong relasyon, kundi basihi ang imong pakigrelasyon nga tinud-anay diha siyang atubangan. Amen. Mingon ang last nga bersikulo dinhi sa pinadayag. Ang tanan kansang ngalan na mahisulat sa libro sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ang tanang kansang ngalan wala mahisulat. Hello. Amen. Importante day atong ngalan mahisulat sa libro sa kinabuhi. Kung wala gay nasulat, nagpasabot nga atong padulngan linaw nga kalayo. Importante sigurado nato nga ang atong relasyon atubangan sa Ginoo. Kaya nga naman ang Biblia nag-ingon, silutan sa Ginoo ang tao sumala sa binuhatan. Mingon ang Ecclesiastes, mingon siya dinhi. Ang Ecclesiastes. Hukman sa Dios ang tanantang buhat. Amen. Hukman sa Dios ang tanantang buhat. Bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo og daotan. Amen. Maayo og daotan, hukman ta sa Dios. Og mingon siya dinhi sa city, unya mopauli sabog ang atong lawas. Kining lawas ni ng Chirlita, mobalik kinis pagkabog. Amen. Amen. Gani kung atong iulagway pagkamatay sa akong anak,
si Emmanuel, amo tong gitan-aw dito. Ablihan to na mo. Karon lang tong tuiga. Among gitan-aw. Ang nagpabilin lang, kato na lang mga lungon nga mga ginagbay lang, kaya nahulpa naman. Among gipangita ang iyang mga bukog. Walay bukog nga nakita. Gani, gipedyo na mo. Walay bukog, bisan gamay nga nakita. Pero gipadamgo ko sa Ginoo nga ang lawa nabanhaw siya, mibalik na sa Dios. Muna nga kining atong lawas mubalik kinis pagkaabo. Kay gikan man kita sa abo. Muna nga ang kabukugan, pipila ka mga katuigan. Mahilis na siya magkagamay hangtod mawala ang kabukugan. Pero kini atong mga unod, kini atong mga ulo, mabubalik kini sa pagkaabo. Mana nga sa atong hinunduman, atong hinuklugan, gihigog maka sa Dios. Pangalagad samtang buhi pa. Samtang may kusog pa. Ang patay dili naman kamaumudayeg sa Ginoo. Kinis nung Charlita bisang kapila nimo singgit-singgitan di na gini siya mo balos tungod kay di ni siya mo balos pagtubag. Dili ni siya mo balos og istorya kay nga naman patay na siya, dili na siya makadungog. Ayaw pagto nga iyang espiritu naglaroy-laroy pa nining kalibutan na. Walay nagsulat sa Biblia nga human siya mamatay ang espiritu na pa nining kalibutan na. Istorya lang na sa mga tao. Amen. Amen. Istorya lang na siya. Nga ang kalag nagluray-laroy pa dinhi. Pero kung basahon nato gikan sa Old Testament hantod sa nyo ang kalag niya kining nagtingog sa diha nga mubalik na gani sa Dios ang lawas. Mubalik na ni sa pagkabog sa pipila ka mga bulan ug mga tuig kining nagtingog mao ning mubalik sa Dios. Amen. Mao kana ang hukman sa Dios. Og matud pa niya dinhi, unya mo pauli sa bog ang atong lawas. Og ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga maoy naghatag ni ini kanato. Amen. Kining nagtingog kanang nakapalihok sa imong lawas karon. Mubalik kini sa Dios. Nga may naghatag ka nato gininhawa, mubalik kini sa Dios. Mana nga niining kahaponon, ayaw pakyasa sa pakig-istorya sa Ginoo. Niining kahaponon, dawata si Ginoong Hesus. Paharia siya. Dawata siya nga imong manluluwas. Pasudla siya. Tuguti ang gahom sa Dios nga magapabuhat diha sa imong kinabuhi. Musugot kag sa dili. Nagkinahanglan tag manluluwas. Nagkinahanglan tag Ginoo, nagkinahanglan tag Kristo. Mana nga matag isa, individual ang atong kaluwasan. Mga lagata samtang buhi pa, atong ipabag-o sa Ginoo ang atong kinabuhi. Dili pa ulahi ang tanan. Hallelujah. Atong mag-aampo kita niningalugnanan. Glory to God. Hallelujah. Dios na kamana.